Pastoral Letter sa Kaugpungan sa Kabispuhang Katoliko sa Pilipinas o CBCP. Pagpili sa kinabuhi o pagsalikway sa RH Bill. Among mga igsoong Pilipino, ang panggamhanan naghatag og bili sa dignidad sa kada tawo og naggarantiya sa hingpit nga pagrespeto sa tawhanong katungod. Article 2, Section 11. Ang panggamhanan nag-ila sa kabalaan sa kinabuhi sa pamilya o kinahanglan nga protektahan o paligunon ang pamilya nga mao ang magbuot sa batakang kapatukuran sa katilingban. Susama niini panalipdan usab ang kinabuhi sa inahan o ang kinabuhi sa wala panataw nga gisabak. Article 2, Section 12. Unsa ang background nining pastoral letter? Kami magasugod pinagi sa pagkutlo sa Philippine Constitution. Amo kining gibuhat tungod kay gusto kami musulat kaninyo pinasikad sa batakang pangandoy og tinguha sa makatawhang Filipino og dili pinasikad sa katolikong reliyosong pagtulunan. Ana kita sa nagsangagdalan isip nasod. Sa atong atubangan, daghan kayong nagkadaiyang version sa proposed bill, ang Reproductive Health Bill o gilinisan nga Responsible Parenthood Bill. Kining proposed bill, diha sa tanan niyang mga versions, nag-aghat kanamo sa paghimo og moral choice, ang pagpili sa kinabuhi o ang pagpili sa kamatayon. Sa sinugdanan, kami nagpasalamat sa panggobyerno sa paghatag kanamo og higayon sa pagpadayag sa among panglantaw diha sa hinigalang panag-istoryahanay. Gikasubo nga ang among panag-istoryahanay nagpadayag nga lagyo ra kaayo ang tagsa-tagsa namo nga baruganan. Tungod niini, imbis magtukod og piking paglaom, gusto kami karon mulatid sa klaro kung unsa ang among ginasupak og unsa ang among baruganan. Sa nagaging 25 ka tuig sa 1986, kami mga Katolikong obispo naghimo og usa ka prophetanhong mural nga paghukom may tungod sa politikanong pagpangulo. Uban nining prophetanhong pagpadayag, nagatuo nga kami nakatabang sa pag-abli sa pultahan sa IDSA 1 o sa bintana sa politikanong integridad. Karon, kita miabot sa bag-ong nasudnong sangangdalan o kita karon mohimo og susamang moral choice. Ang atong presidente nagdasig sa atong nasod uban sa election slogan, kung walang korap, walang mahirap. Isip nga reliyosong Pangulo, kami nagatuo nga na ay mas grabing dako nga purma sa korupsyon, nga mao ang moral corruption, nga mao gayud ang gamot sa tanang korupsyon. Sa kasamtangang isyu, usagad ka morally corrupt ang samputanan sa RH Bill. Mao kini ang among hiniusang collective moral judgment. Kami makusganon nga magsalikway sa RH Bill. Gawas sa iyang pagkakatoliko nga isyu, ang RH Bill usa ka dakong atake sa matuod nga tawhanong bili og sa Pilipinhong kulturanhong bili mahitungod sa kinabuhi sa tao nga atong gipakamahal sukad pa sa karaang panahon. Sa iyano nga pagkasulti, ang RH Bill wala nagrespeto sa moralidad nga mao ang sentro sa Pilipinong kultura. Kini produkto sa espiritu nining kalibutan, sekularista, materialismong espiritu nga nagkonsidera sa moralidad nga usa ka tadlaan sa pagtulunan din ang usa makapili sumala sa espiritu siyang kapanahunan. Ang pipila midawat ug ang uban wala modawat. Subo palandungon nga among nakita ang inanay nga pagkuyanap nining latas sa kabag-ohang espiritu diya sa atong Pilipinhong katilingban. Ang among posisyon lig-on nga nagbarog sa duha ka pinakaimportanteng prinsipyo nga nausab sa tanan nga nagtuo sa Dios. Una, ang tawhanong kinabuhi mao ang pinakasagrado sa tanang luwas ng gasa din ang Dios. Ang tuburan sa kinabuhi naglalang sa tao. Ang pagbutang og artificial nga mga babag aron sa pagpugong sa dili pagbugna sa tao o sa pagkahimugso, sigurado gayud nga misupak nining batakan-ong kamatuoran sa kinabuhi sa tao. Diha sa lamdag sa madalihong pagkuyanap nining latas sa bag-ohang espiritu nining atong kalibutan,
among gikonsidera ang among baruganan nga dili ubos nga propeta kanhon. Isip nga relihiyosong mga pangulo, kinahanglan among isangyaw sa kanunay ang walay kahadlok nga kamatuoran sa tanang kapanahunan. Ikaduha, ang magginikanan nga nagkooperar sa Dios mao ang magdala sa kabataan ining kalibutan. Sila usab ang anay una og di mahikawan nga katungod og responsibilidad sa pagmatuto kanila, magatiman kanila, mag-edukar kanila, nga sila magtubo isip nga hamtong mga tao sumala sa kabubuton sa magbubuhat. Ang mga nanagduso nag-ingon nga ang RH Bill nagpalambo sa kahimsog sa pagpanganak. Sa RH Bill, tin-aw nga wala kini. Wala kini nagprotekta sa kahimsog sa balaang kinabuhi nga nagsugod pa og nahimugso na. Ang ngalan mismo nga contraceptive nagpadayag na daan sa kinaiya sa pagbatok sa kinabuhi sa mga pamaagi nga giduso sa RH Bill. Kini mga artificial nga mga pamaagi makadaot sa tawhanong kinabuhi pinagi sa pagpugong sa iyang pagkamugna o sa aktwal nga pagkagunob niini. Labaw niini ang mga scientist nahibalo niini sa dugay ng panahon nga ang contraceptive makakanser. Ang contraceptives makadaot sa kahimsog sa kababayenan. Ang nagduso nag-ingon usab nga ang RH Bill makapakunhod sa abortion. Pero daghan kaayo mga scientificong tig-analisar nga natingala ngano nga ang makanunayong paggamit sa contraceptive usahay nakapataas sa gidaghanon sa abortion. Sa tinuod, ang contraceptives naghatag og bakak nga seguridad nga nagwagtang sa paglikay sa pakighilawas. Ang mga scientist nakatala og daghan kayong mga tao nga napakya sa contraceptive. Abortion ang gidangpan. Usa ka buhat din ang tanang mga reliyon naghukom nga sala. Ang safe sex aron sa pagkunhod sa gidaghanon sa abortion usa ka bakak nga propaganda. Ang mga tigduso mudugang sa pag-ingon nga ang RH Bill mupugong sa pagkuyanap sa HIV AIDS. Kini nagasupak sa daghan kaayo mga scientificong informasyon. Sa pipila ka mga nasod din ang paggamit sa kondom gidawat, ang HIV AIDS nagpadayon sa pagkuyanap. Ang kondom naghatag og bakak nga seguridad nga makusganon nga nagdani sa matag usa paingon sa duga nga pakighilawas og sa susamang kahimtang nagpataas sa insidente sa HIV AIDS. Ang safe sex propaganda aron sa paglikay sa HIV AIDS usa ka bakak nga propaganda. Ang nagduso nag-ingon usab nga ang RH Bill naghatag og gahom sa mga kababayen-an uban sa pag-angkon silang lawas. Kini mihiuyon sa latas sa kabag-uhan nga espiritu nga nagdeklara nga ang mga babaye adunay gahom silang lawas sa walay pagdiktar sa bisan unsang relihiyon. Usa ka mahisalaagon kini gitawag nga bag-ong kamaturan. Kaysa tinuuray sumala sa pagbugna sa Dios, ang atong lawas gihatag sa atua aron atimanon og patubuon. Kita mga tigdumala sa atong kaugalingong lawas og atong sundon ang kabubuton sa Dios nining bahina sumala sa natudluan og tarong nga konsensya. Kini nga konsensya kinahanglan nga malamdagan og magiyahan sa mga relihiyoso og moral nga pagtulunan nga gihatag sa mga naglain-laing mga relihiyosong kulturanhong tradisyon mahitungod sa batakang dignidad o kabililhon sa tawhanong kinabuhi. Ang nagduso nag-ingon usab nga ang RH Bill gikinahanglan sa paghunong sa overpopulation og makalingkawas gikan sa kakabus. Ang atong Government Statistical Office naghatag og konklusyon nga walay overpopulation sa Pilipinas kung dili overconcentration of population diha sa mga sentro sa probinsya. Bisan sa ubang mga findings misukwahi ato usab ikonsidera ang findings sa usa ka importanteng grupo sa usa ka nailhan nga economic scholar apil ang economic Nobel laureates nga nakakaplag walay direct correlation ang population og kakabus. Gani daghan kayo mga Pilipinong scholars nga mihatag og konklusyon nga ang population dili mo'y hinungdan sa kakabus. Ang hinungdan sa kakabus mao sayop nga pilosopiya sa pagpalambo.
misguided economic policies, kahakog, corruption, dili managsama diha sa katilingban, kakulang sa kagayunan sa edukasyon, kakulang sa infrastruktura ug uban pa. Ang World Organization nagbanabana nga sa atong nasod 400 ka bilyong pesos ang nawala kada tuig tungod sa corruption. Ang konklusyon dili malikayan. Para sa atong nasod nga makaiskapo sa kawadon, atong tutukan ang tinuod nga hinungdan sa kawadon og dili ang populasyon. Ubos sa lamdag sa unahan, among ipadayag ang among klarong pagsupak. Musupa kami sa walay pagkonsidera sa moral nga prinsipyo nga mao ang sukaranan sa balaod diha sa legislative discussions sa balaodnon nga nagtinguha para sa kayuhan sa matag usa o sa kayuhan sa tanan. Kami nagasupak sa anti-natal o contraceptive mentalidad nga nagpadayag diha sa media o sa bang proposed legislative bills. Hugot kami nga nagasupag sa pagpaningkamot sa pagpalusot sa pagpasa sa RH Bill. Among gikondinar ang tanan nga padulngan sa RH Bill nga paingon sa population control. Among gikondinar ang paggamit sa public funds para sa contraceptives o sterilization. Among gikondinar ang pinugos nga pagtudlo sa sex education nga makaepekto sa pagkuha sa unang papel sa ginikanan nga mao ang pag-edukar sa ilang mga anak, labi na bahin na sa kinabuhi og pagkababay og pagkalalaki nga mao ang sagradong regalo sa Dios. Unsa ang among gibarugan? Nining bahina sa proposed RH Bill mao kini ang hugot namo nga convictions. Lawom ang among kahingawa may tungod sa kahimtang sa daghang mga kabus, labi na ang mga nag-antos nga mga kababayin-an nga nanglimbasog para sa maayong kinabuhi o kinahanglan nga mangita niini gawas sa nasod o di ba ngadto sa kinabuhi nga di tanto dungkanon. Kami para sa pro-life, among dipinsahan ang tawhanong kinabuhi gikan sa pagpanamkon o fertilization hangtod siyang natural nga katapusan. Kami nagatuo diha sa responsible og natural regulation sa pagpanganak, pinaagi sa natural family planning. Din ang gikinahanglan mao ang paglambo sa mayong pamatasan nga nanginahanglan og pagsekripisyo, disiplina og respeto para sa dignidad sa kapikas. Kami nagatuo nga kita mga piniilan lamang sa atong kaugalingong lawas. Ang responsibilidad sa atong kaugalingong lawas kinahanglan magsunod sa kabubot-on sa Dios nga nagsulti kanato pinaagi sa konsensya. Among gihuptan nga diha sa pagpili nga kabahin sa RH Bill, ang konsensya dili lamang umulon kundi labaw sa tanan, magiyahan sa insakto pinagi sa pagtulunan sa iyang pagtuo. Kami nagatuo sa kagawasan sa reliyon og ang katungod sa pagtutol sa konsensya sa mabutang nga nagsupak siyang pagtuo. Ang paghukom o paghatag og silot nga anaa gisugyot sa RH Bill usa ka dugang hinungdan para sa among pagsupak nini. Isip mga reliyosong pangulo, kami na malandong sa lawom og maampuon ni ining mainit nga isyu. Kami naghiusa sa paghimo og moral judgment sa pagsalikway sa RH Bill agenda og sa pagpili sa kinabuhi. Una, kami nanawagan para sa batakang pagbag-o sa atong kinaiya og batasan paingon sa tanang tawhanong kinabuhi, labi na ang walay makapanalipod kanila. Ang tawhanong kinabuhi nga gipurma o gipanamko na. Ang kabarato mao nga daghan miila og mikonsiderar sa tawhanong kinabuhi nga usa kadakong kadaot sa atong nasod nga naay religious orientation. Ikaduha, kami nanawagan sa atong legislators sa pagkonsiderar sa RH Bill diha sa lamdag sa dignidad nga hinatag sa Dios og sa bilis sa kinabuhi sa tao, og tungod niini ang pagsalikway niini sa hingpit usa ka supak sa atong pangandoy o gitunguha isip mga tao. Among pasalamatan ang tigpamalaod nga nagmugna og balaodnon sa pagdepensa sa kinabuhi gikan sa pagsugod sa pagmugna og nanawagan sa ubang tigbabalaod nga muban sa ilang pundok. Ikatulo, kami nagpasalamat sa baga nga laykong katawhan sa tibok nasod
labi na ang mga dedicated groups nga naghimo silang presensya nga mabati diha sa hawanan sa Kongreso sa pagpanalipod o pagpromote sa among posisyon. Kami nanawagan sa ubang mga laiko o supporters sa ubang relihiyon sa pag-apil sa advokasya sa pagpanalipod o pagpromote sa atong panlantaw o tinguha. Ikaapat, kami nanawagan sa panggamhanan sa pagtutok sa mabungahon ang tinuod nga hinungdan sa korupsyon, kahakog sa katilingban o economic kanhon nga pagserbisyo, kakulang sa kayunan sa edukasyon o sa benepisyo sa kalambuan, dili managsama diha sa katilingban. Ikalima, kami nanawagan sa dugang establishmento o dugang hospitals o clinics diha sa probinsya o magpadala og dugang health personnels nga makahatag og dugang kalusugang pangserbisyo. Ang pagtukod og dugang eskwelahan, ang pagtukod og dugang infrastructures nga gikinahanglan alang sa kalambuan. Ikaunom, among iplanog ang propitanhong hagit nga among gisulti 25 ka tuig na nga milabay didto sa EDSA 1 ug nanawagan sa tanang katawhan sa mayong kabubuton nga miambit sa among gibarugan. Maghiusa kita pag-ampo, hiniusang mo padayag sa gibarugan, hiniusang desisyon, hiniusang lihok, sa kanunay ang kamaturan magmadaugon sa katapusan ibabaw sa daghang mga hulga sa tawhanong kinabuhi o sa atong gipanagsaluhan nga tawhanon o kulturanhon nga mga gipakabili. Among itugyan ang among pagpaningkamot sa pagsupak sa RH Bill o Responsible Parenthood Bill ngadto sa panalangin sa atong labang makagagahom o mahigugmaong Diyos. Din ang tanang kinabuhi nagagikan o kaniya gidestino. Para sa Kugpungan sa Katolikong Kaobispuhan sa Pilipinas o CBCP, signed Nerio Ochimar Tidi, Bishop of Tandag, President, CBCP, January 31, 2011.